Unsay imong remedy pananglitan imo nang nahutdan og bayad ang gipalit nga yuta apan wa dayon na og baligya sa tag-iya. Under the new civil code, pwede nimong gamiton kining mga musunod nga remedyo. Action for specific performance. Imong iobligar ang tag-iyas yuta nga i-deliver diha nimo ang yuta, apil na ang mga dokumento sama sa tax declaration, titulo ug uban pa para ma-transfer ang ownership sa imuhang pangalan. Ikaduha, pwede nimong ipa-kanselar ang kontrata, mao ni ang gitawag og rescission of contract. Nining duha ka mga remedy, doon na ginay pakapin nga damages. Mangayo ka og danyos sa kadaot nga nahatag sa tag-iyas yuta dinha nimo. Or, o gilimbungan ka, gi-scam ikaw, pwede nimong ipapriso ang tag-iyas yuta pasakaan og kasong estafa under revised penal code.